Dum kog usa ka istorya nga dunay usa ka batan-on nga lalaki, teenager, nga usa siya ka kadang sinaligan sa iyang agalon. Ug lagi kay hapit naman mamatay ang iyang agalon, giingnan siya nga dong di ay kining recommendation letter adto ng maong balangay ug naa didto akong suod kaayo nga higala. Ug kay tungod di naman siya magdugay lagi sa kalibutan kining maong agalon, una pa siya mamatay, iyan ang gipalakaw ang maong batan-on. Ug nga aron nga mahiluna, no? Mao na nga lakaw ang maong batan-on. Ug niadto siya sa layong dapit dito sa maong balangay nga gitudlo kaniya sa iyahang agalon. Ug didto mosulod na pud siya isip sinaligan sa bag-ong agalon nga maotong higala kayo sa iyahang kanhi nga agalon. Ug iyang gihatag ang maong kining recommendation letter. Timing pod kay nagkinahanglan gyud ang maong tawo sa usapod ka bag-o nga ingon tag trabahante. Pero sa pagbasa niya sa maong recommendation, ang gisulat sa iyahang higala mao kini. Ingon pa niya, his best qualification is his lips in the middle of the storm. Ang pinaka-nindot yung kayo niya nga kwalifikasyon nga angay nimong dawaton sa maong trabaho, mao nga matulog lang ni siya, tunga-tunga sa bagyo. Tuod man kay siguro kinahanglan gyud siya iyang gidawat ang maong batan-on ug nga trabaho maayo man kasaligan man kayong bataa, no? Sa iyahang gi-expect ma-deliver gyud sa maong bata. Ug usa ka gabi ni ana, sa kagabi ning kalitlag haguros ang hangin. Nya bunok ang kusog kayo nga ulan. Bagyo gyud, bagyo. Ug sa iyahang kabalaka kining maong agalon, bangon gyud siya. Nya iya untang pukawon ang maong sulugoon. Pag abri niya karon sa pagtan-aw niya prosperity man gyud kayong haguka, no? Pati lubot gahagok. Balaka kayo siya kay lagi purting kusugan naman gyud sa bagyo. Apan, wa na lang niya pukawa, niadto na lang siya, una giadto niya ang kamalig, kung sa diin, didto ang mga gibutang, ang mga abot, no, sa iyahang farm. Pero didto niya nangkitaan nga, sus, nakahanay na tanan, no? Gisangat na, kung pananglitan og maglunop, di na maabtan sa tubig, naputos pod, o inguntag ka ng mga plastics baron, o kanang o tarpaulin. Di lang gyud madaot ang mga abot sa maong agalon. Iyang gi-check ang mga makinarya, nahipos tanan, hanay kayo tanan. Ug sa katapusan gi-check niya ang mga mananap, ang mga hayop. Tanan nga hayop sa maong farm. Kung nakita niya nga nahipos tanan, no, layo sa mga peligro ug doon na pagyoy mga pagkaon, extra nga pagkaon. Ug dito siya nakarealize sa meaning sa maong recommendation letter. Tinuod yun di ay, he sleeps in the middle of the storm. Mga igsuon ng atong ebanghelyo karon, adungog nato ang bahin o excerpt sa gitawag nga eschatological discourse sa atong Ginoo. Naanata sa chapter 24, verses 42 to 51. Pero una pa niini, doon na pa'y mga bahin-bahin pa nga mga gitawag nga mga eschatological discourses. Eschatological discourses, nagpasabot from the word eschatological, meaning from the word eschaton, nga sa ato pa end time. So atong Ginoo naghisgot sa mga mahitabo sa katapusan sa panahon. Ug sa iyang pagpanudlo mahitungod sa katapusan, sa umaabot nga katapusan sa panahon,
kinahanglan nga maigmat kita. Be attentive, no? Ug munay pinaka importante kayo nga ingon tag trait or a character nga atong i-develop isip mga magtotoo nga pinaagi sa maong sambingay, no, the parable of the faithful and unfaithful servant, atong makatunan nga kinahanglan tang magpaabot nga sa atong hunahuna anytime moabot ang Ginoo, kaysa naman magpaabot pero atong hunahuna adi siya moabot ron, no? So what will happen? Kasagaran we grow slack, no? Wala di ta kaayo igmat sa mga panghitabo. And so kinahanglan nga igmat ta kanunay. And being attentive is, first of all, being attentive in the here and now. Ang tawag ana sa mga psychologists is kanang gitawag nga mindfulness, no? Mindfulness. Dunay usa ka illustration ana nga nindot kaayo kanang being mindful, no? M-I-N-D-F-U-L, being mindful meaning igmat kanunay nga attentive, no? Igmat attentive sa mga panghitabo sa palibot. As against sa usa ka illustration, mindfulness meaning mind and then F-U-L-L, no? Puno og daghan kayong mga hunahuna. When that happens, dili ta ingon nga igmat. Daghan tag mga concern. Kung daghan tag mga concerns nga gihunahuna, ang mahitabo hinuon nga daghan tang makalimtan, no? So being aware of the here and now, of the present, I think that is very, very important. Kay nomdom ko usa ka kanang article sa Inquirer a long time ago. Ang maong title sa article is naghisgot bahin sa what's in the mind of a pickpocketer. Kanang snatcher bitaw. What's in the mind of a pickpocketer? Sa day hunahuna sa mga pickpocketer. It's an interview sa maong author sa mga hawd na jud kaayo kanang sa tawag kana mangisnatch, no? Ipangutan na sila mga snatchers. Giunsa man niyo pag-spot sa inyong mga potential nga mga victims nganong maayo man jud kaayo mo ana. Ingon pa ang tubag nila, di man pud na basta-basta nga trabaho. Hadlok man pud kaayo na nga amo ang trabaho. Pero dali naman kayo. Ang makapadali sa amo ang trabaho is obserbahan lang namo ang mga tao. Ana. Kung naaga ni magpa-tanga-tanga diha, naaga ni magdanghag-danghag diha, makita mo na sa naong. Karon siguro di na kayo makita kay naka-face mask man ta. So, pero itong una, wa pa'y face mask, ana-ana lang kadaan at sa Manila, Pananglitan, Cubao, o diha sa streets diha sa Davao, no? You are a potential victim. Ngano man, because you are not fully aware of the here and now. Unhalan, you have to be fully aware, no? Igmat ka sa panghitabo. Munang uban nato, musuroy gani, ala sige hikap sa pitaka diha sa atong bulsa, no? That is being aware, being attentive. O nindot kaayo na, no? Ug ang gidahig sa Ginoo nga usa ka piniyalan, mao kanang responsable or dependable sa iyahang mga gipangbuhat, no? Kasaligan sa iyahang trabaho o responsable ngadto sa uban. Hindi mo na nindot kayo nga trait nga gipangita sa Ginoo. Dependable in your work and responsible for others. I think the best person that suits that qualification walay lain kundi ang atong patron nga si San Jose. Tinuod man nga sa iyahang pagkaama-ama sa atong Ginoo o pagkaamahan o pagkaasbana ni Santa Maria, usa siya katawo nga matawag pud nato nga dili lang his lips in the middle of the storm. Ang nindot kayo kang San Jose mao nga his lips with Jesus and Mary on his side. Amen.